Hi mga baday, nagkita-kita na sa tabalik sa akong channel. So karong mga baday, ang atong buhaton is kanang reading assumptions about me. Nag-post ko sa Facebook, tura. And then, murag, wala kaabot pulo ang ni-comment or kaabot to kay pulo. Kay di ba ita sikat, so, inaana na siya na itong maabot bitaw. So, karon mga baday, magbasa ko na yung tubag ko kung sakto ba siya or dili. Murag, inaana kita, tinuod ba niya siya para na ako or dili bitaw. Murag, inaana na ko mga baday. So, karon mga baday, excited na po bitaw. Excited na kay ko because excited kay ko mag-vlog itungod sa mga lights, tulong ang buhok ang lights. Mauna haya kaya ito nang bitaw ka na murag ni gwapa chita. Namit ang mga eyeshadow, namit ang mga lip tint, namit ang mga highlighter. Unsa man siya nalaban lang siya sa akong murag simple look, mga inanap ito baday. So karon mga baday, mag-start na ta! So before mag-start sa akong video, please subscribe to my YouTube channel. Subscribe na mo guys! Subscribe na din, like, and comment. Leave a comment. Bye! Excited bitaw kay kubaday. Kay galing ko dra ko nga mag-vlog, murag wala kaayo as in. Di ko siya kapoy edit. Laban ng gita. Natingala mo nga wala circle bitaw akong diri kay natulon bitaw na ako tong circle. So laban na siya napapalit ko glaim. So karon mga baday, so first, from April Rose Estilias. Abi ko maldita pero friendly man di ay ha miss ya. Bitaw, dagan bitaw kay gaingon nga maldita ko pero di siya ko maldita bitaw kay ano magminaldita bitaw ta wala ta sa lugar nga magminaldita ta so laban na siya ta kanang dili bitaw ta mag nagbutay mga ubang tao nga magminaldita sila bisag basta magminaldita sila mo di na ko siya bet ganahan ko makig friend bitaw kay para maka-gain og positivity like that na anak bitaw mo laban lang siya bitaw ta sa pagig friendly. So next, from Lyra Butron. Abi kung di ka mabayo, pero mabayo. Dito sila, kani si Lyra Butron, isa na siya sa ako mga siya na ko igsuon, bitaw, murag soulmate bitaw sa among barkada kay magasinabot siya mi ani bitaw kami do mga bugo or miso laban lang kita murag magasinabot bitaw gyud mi so kani sila murag binuaw ra man bitaw niya pero murag ansiro na lang siya nato nga tanawa ko karon bayit naman jud ko so laban. Next, from Rina Busnion. Sabi na ako babae ka noni ay look unsa ka babae for na ay tumoy laban na ay tumoy oy paputol na ni pon piskay sima lang dili taan na di sa taan na kay basin dili ta madawat sa langit basin balakan ta sa gate no sige ta pasud uy naman kay notch pag sa unang taler naman di ka pwede dito sa inferno. Next, from Noel Christine Marie Cayon. Abi na ko nga others ka pero friendly with the eye. Di siya, wala siya na sa kong vocabulary ng mag-in-others ko kay dili gyud ko ganahan og mag-in-others so ganahan ko kanang daghang kay kong friends, ganahan kay ko free bitaw ana. Laban ta nang dapita. So karon mga unta mga baday murag mag-inspire bitaw ko kang Muni Colyantes. Si Muni Colyantes kay kanang reading assumptions and getting drunk. Ganahan bitaw ko ano pero murag dili jud pwede kay murag di jud siya pwede kay murag siya di ko ganahan sa karon mahubog bitaw murag inaanad isa ko ganahan mahubog karon mga time makay wala tay ami ka ala ako ra usa dinhi magubog-ubog di ba so laban na ta din dapita. Arnel Angana, from Arnel Angana. Ang akong first
assumption ako nimo sa unang pagkita na ako nimo medyo biba pero dili da ito. Please promote my channel. So, bitaw dili bitaw kay ko as in biba murag maulaw, bitaw ko kay murag magununa, bitaw ko sa mga negative negative feedback sa mga tao ko magbiniba ko sa public murag inana bitaw. Mauna magbinibar ako na ay mga pageants, mga pageants, magbinibar ako kanang with friends, magbinibar ako anak. Pero ibutan mo na ito bitaw sa like sa lugar. Muna ginana bitaw, laban na siya din napita. Please subscribe na sa iyong channel that is na dire Arnel Angana Vlogs. So subscribe na mo sa iyong channel. Na po dito mga video. Laban na siya dito napita. Next, from Usiko Rabo. Wala bitaw dyan ko na-expect ang Sir Ngals. Usa dyan siya sa mga best teacher na ako sa Sir Usiko. Abi na ako singer ka, dancer guys. So, let me tell you something. Nakuingon ninyo, grade 6 to grade 8, murag singer-singer pa ko, ana. Kanakanta pa ko, You're My Flashlight. Gipakanta pa ko ni Ma'am Teo. Pero wala ko bayarig TF ni Ma'am Teo. Sa laban ni Ma'am Teo, din ang dapita. So, kanakanta in down ko, pak. Pero napito itong time nga na-appeal ko Boy Scout. Gani kanta ko. First time dyan ako na-appeal singing contest. So, wala na ako na-feel ang pagka-sing contest ka napildi ang bayot. Ako pala ba ang pinakadaghang cheer laban sa mga OSIS nga mga Boy Scout dira? Comment down below kung nahinumduman pa ninyo. Handa ko bayot. Yabag kay kuday kay nakulbaan ko mga baday kay di ba kakurug-kurug akong tingog sung nakurug-kurug akong tutungod sa kakulba bitaw mga baday. So laban. Nag-practice mo siya ko ato kadlawon pero napildi ko. Laban rin napita. Pero dancer day, salamat pito kay Sir kay nakakuan kong opportunity ninyo sa mga Couples for Christ nga ako inyong gihimong choreographer. Naabot kong syudad and I'm 14 years old. I was 14 years old at the time. Like, opportunity na ito na ako. Salamat Sir. From Vernon Mitlaget, amin akong laki, bayot man ay. So kani sa Vernon, usap po niya sa mga barkada bitaw pero murag binuang bitaw ni ganan mo pa kaulaw. From assumpta sa Twitter or assumption sa Twitter, competitive bitaw kay kumurag sa akong pagka-competitive kay murag dili na bitaw ko ganahan kay murag magkauna-una ko mga negative ka unsaon ko pag-compete para ma-down siya, unsaon ko pag-compete para murag ako bitaw mo taas, murag ginana murag di ko ganahan nga sobrang nga pagka-competitive, murag ganahan ko nga anak na bitaw murag lesson lang kung pagka-competitive, murag anak bitaw laban din ang kapita. From Jungkook, from BTS member Jungkook, you really funny. Oh, thank you. Thank you. Bitaingon nila I am funny but for me inay. Depende sa pagtanong niyo kung funny ba kung go laban lang. From Ella Lumacton. Abi na ko bati kay tingong pero ayo di ay kaayo to. Na-shock ko mamani, na-shock bitaw ko pag tanaw na ko ani nga hindi tayo kong tingog asa. Pero palihog ko, PM na ako, Ella, kung asa ni mo nadunggan akong tingog nga. Asa ni mo nadunggan akong tingog nga, nindot kong tingog nga. Nakadungog pa ka sa akong tingog asa. Pero feel na ako, murag di na bito ko ayog tingog kay. Katong sa una, mapugos-pugos pa na akong tingog, mga bayi-bayi pa. Pero karon muna na bito siyang naungo-ungo, kamay akong tingog, inaanak bitaw. Pero laban lang na dilang dapita. Next, from Jed Barbon Estinofo. Abi ko hilumon, ahak, abi radi ay. Pero usab ito ni si Jed sa mga sabaan ako nga mga classmate, mga naay pagka katulog kamot ka ng kawatan bitaw. Kay, gano, kami ni Joanna dalawang Pinas, Jed Barbon sa Dafog ako, kami dyan na mag-una sa TLE Lab or kung dili kami nagawa ni Joanna,
hatagan na mo si Jed kay gutumon mi ni si Jed. Kami bitaw yung mga barkada sa classroom bitaw. Laban bitaw ta dirang napita. So karon masunod na kami sa TLLab kung naagay represent kung abri ka yung TLLab masunod na mi. Kung abri ka na mo na pag ito na yung mga salad na yung mga lechifron. Kami ang mga oila. Shout out ka ma'am Habel dirang napita. So kami din hatag sa mga classmates feed the pigs out there. Simala. If ihatag ko sa mga classmates ako mga galo. Laban. Pero shout out sa mga classmates, I miss you. Next. From Carl Kevin Mendez. Abi na ko gwapa. Pero gwapa, John! Oh my god, I can imagine what I'm saying just right now. Why am so... Then, ana siya, tanawa ninyo, gwapa pa ko dili. Kamu na decide, comment down below. Ana siya, dahil i-promote ako channel. So, doon na yung channel, bago pa siya naghimog channel, kaya mga inspire bitaw siya, ganahan siya mag-vlog o ka-boring po sa karong nga pandemic, more na boringan siya. Mo ito na vlog siya. So, subscribe naman sa yung channel, makalingaw sa yung channel, magbisaya na siya sunod. Next, from Miguel Cabonegro. Bonus siya. Murag, lamig isa pamino, bitaw kung magkano ka. Next. It's not an assumption, it's a compliment. Well, I like your attitude. Thank you kay Miguel Cabonegro, ang pinaka-skin akong amiga. Shout out di ay kang Sheena, nga, 5.k subscriber po di iya ha. Shout out, di na mo pa shout out di siya sa akong vlog. Thank you. So, kanara mga baday ang atong video karon ay nalipay mo sa akong video. Laban. Bye!